For today's video mga kiyat, ato tabihan sa Nikadjin part sa iyang Ready nag-grade to niya. na Mag-girl scout ka, nag-grade to na ba? Girl Scout. Ha? Girl Scout. Mag-girl scout ko na siya, nag-grade to niya mga kiyat. Pero magkalo ko saan. Unsa day ang kanang grade 1, girl scout na na, dili pa. Pwede, Girl Scout Depon. Ha? Girl Scout Depon. Girl scout na na ang dikir. Girl Scout Depon. Ay, di yung Girl Scout sila. Unsa day tawag? Sa pangan sila. Mag-graduate tara. Kanang magkuan ba? Cub scout? Cub Scout o mag-Girl Scout. Uy, Cub Scout kay sa grade 1 mo na. Okay, utan na gani ko nimo. Layo as kamera. Klaro. Pero paduulo. Nag-grade to niya, ni kuno mga kiyat, appeal ko na siya girl scout. Mm. Ganahan ko na siya mag girl scout kay ganahan siya kanang mag kuan ba? Na may sayaw ang Girl Scout na mo. Ganahan siya mag-compete og kanang mga kuan mga kiyat, competition sa eskwelahan ba? Ganahan siya. Ganaman ko. Di siya ganahan nga di siya ka-appeal ng ingon ana kay mawahi mong gud siya gud, ganahan siya nga maka-appeal siya para makasabay siya sa kanang Oh, ang unsay uban. mga kuan sa eskwelahan ba, activities. Oh, pero amo uban na kasi pag Girl Scout na mo. Wa ma-appeal. Wala ni appeal si Jami, wala si Sanina para Girl Scout. Ako Wa sila nakapalit. wala sila kapalit, pero nangulam rad. Ako kayo ang nangulam siya. Nya naka-appeal siya. Wala. Naka-appeal. Ikaw wa mag-appeal niya. Wala man siya. Wala pa ito siya nag-ilis. Oh. Wala ta siya appeal niya, din nakahuwam siya kuan. Sanina. Naka-appeal na lang siya. Oh. May gani kay nakahuwam siya. Then, nagpaglingkod ako ba paggawas ako. Nana lagi si Jami. Si Jami. Nanay, sanita si Jami na. Kuan. Ang kini ihang Girl Scout. kana imuha kay kining kanikadsin makiat kay siya ham nig-agaw. Oh, si Ate Andy. Nam siya ig-agaw nga kanang kanton ba. Naka-appeal po og kanang kuan ba. Naka-appeal po og kanang Girl Scout pag kuan. Oh, Grade 2. Nya mo to. Girl Grade 1. Scout man. Grade 1 to ba grade 2. Si Ate kang Ate Andi na Wala ko yung grade 2. dako naman to siya. Grade 2. Pag grade 2 niya nasakar man ni Kadzin. Mo to among Goslan. Oh, Mahal man gyud makiat. mahal kayo. Mahal man kayo nga. Wa may kapalit mo to nga nang may gani kay naka-os mi siya ig-agaw ya. Naka-appeal siya. Andy ang pangan. Kay gusto mo gyud siya ma-appeal. All man siya nga di siya ka-appeal kay nahan siya maka-appeal sa mga activities ba. Kaya nabi ka ng mga contest, Oh. mga palaro nga na. Oh, naman sila Mga event nila ba? laro. Idol ako. Kani mga yun. Ana, din ana. Ang games niyo. Yan, Then pwede na-winner. sa pwede sa ang kuan katong story so sa botilya din Ay, balik. sod sa botilya. Kuan gitso. Ah, Dagan kay ito. mo to niya. Daog man ko atong so sa botilya. Mo to nga naka-appeal siya kaya niya. Naka-champion, winner pag yun siya sa mga games dito. Ilahang grupo kay grupo, kay groupings man sila silahang. Ingon mo impel Maestra mo nga ko ato. nag-guide nila. Kaya mo to daog ilang grupo. Puro sila mga abtik. Abti kay ko. Ako na Siya sad kay. kurug ko. Siya sad sinikadjin sad kay kanang abtik ng podcast siya. Ako ba? Dali siya mayo, uro siya nakulbaan pero Ako gina man abtik siya. kurug ko nagana. Abtik siya pero Nagana ko nakulbaan. nagkurkurug ko nagana. Then nidagan bito kong bulot dito. Pakita. Dalan, nidagan ba kong bulot dito. Mga kikit, dagan nay naglinya ana. Then Anya, ako mo to. na. Mo to na. Then inahan ako. Dagan bulot ang mga kontra wala pa. Wala pa nawahi. Nawahi. Nawahi ilang Dagan kontra. akong bulot be. Sila kay nakakuan sila. Ako Sila winner. anak ko. Anak ko dagma ko dito. Nadagma ko balik na sa ko. Siya. Naomi. Dim tato siya na mo papilon kay wala siya uniform ato niya. Mo to nga ingom gid siya ma-appeal siya. Ana man yang ma'am nga papilon las ni Kadzin. Mo to anangita lawi pagi nang huwa mi may gani nakahuwa mi siya gagaw. Oh, aba may mo kong Ting lipaya niya. Captain ko. Captain. Lady. Unsay kanang ano nanang kanang kuan? Kanang appeal og Girl Scout unsay tabi sa kuan na. Kanang basta na si Ma'am Eva magtabi si Ma'am Eva mana sa hip hip mana may hooray. Wala. Hip. Hooray. Kasunod kay masayaw mi. Magsasayaw may zumba man ang sayaw. Yan lagi makita ko mata. Na zumba. Salamat sa inyong pag-support sa among YouTube channel mga kayat. Kung nagustuhan niyo among mga video, please like, Please share. please Please like sa please support Probinsyano kayat. Please follow sa dagat, please. God bless. Bye.